Hello guys, sama kami ni Ate Grace. Yan, si Inday. Subscribe nyo siya sa channel niya, Grace Going to... Catalogo Di ba Vlog. ta? Okay na i-edit. Grace Catalogo Vlog. Thank you. Subscribe nyo siya guys. Please subscribe. Ilagay ko dito sa baba yung channel niya. May link. Hindi link, yung ano mo, ano talaga channel mo. Ay, sige. Thank you. Ang katawa ko diba? Bisita lang sa bahay ko. Oo, saya-saya naman kanina. May walang pante. Kapagod. Mamaya magkikita kami ng friend ko, ng isang friend ko, si Juana din. Si Dali. Kita kami mamaya. A few moments later. Kapitalan kami atau hubungi 999. அன்பு கூர்ந்து உங்களது உதவிகளை கவனிக்காமல் விட்டுச் செல்ல Ate Grace. Na-smile. Hello. Ano naging pakita? Yes, Ate Grace. Makita. Sa salamin. May kita. dala-dala. Yan. Yung aming ano. A few minutes later. Nagkita na mi Dali. Nagkita na mi. Muna akong silingan sa Cebu guys. Dugay namin wala magkita. Mga pila na kabuan dal? Years na oy. Oh, years kami din natin Pino. Years na. Kasi mo niya. Alagi. Uy, daot siya. Guys, daot siya. Ako naman, daot. Sagasa ta? Gusto yung sakyan. Barang-braho ako. Kita ko na. Sugarol kayo na yung braho ko. Sa wakas, nagkita na dyan. 1 year na din mo na yung makita guys. Wala ko din sa vlog ko ha. Wala na kayo akong nakawit eh. Haggard na kayo. Kanina kung pumunta. Ngitlaon mo pa. Ako na tagtawagan mama. Ito ihatod ko ng gabi eh. Yan na naman ko na mo. Ikuki sa may mga abang eh. Tapos silingan ako na pa. Kaya na may garden. Silingan. Dito na lang. Wala ka na kayo inukan ba? Masukitas na ako. Ito kay Nugod. Hindi ka pa ni mo. Ginoy, babay na. Babay na dan. Bye-bye. Yan sa magkuan. Sa tinagal-tagal. Sa Tagalog sa tati. Magbisaya lang may kasi kay magbisayang dako mo. Kahit kayo. Gaya kayo mag-Tagalog. Nagidugan na rin kayo magkita. Uy, mga tuig na. Pataka mo lang ka tuig. Doon siya. Pag-sure doon. Oh, katugon. Bisa pa man kung nagsugod ang tao. Wala na gud. Wala na gud ito magkita doon, no? Broccoli guys, broccoli. Wala na jud no? Dali na kayo ang adlaw. Mura sa pagkura. Wala na. Bitong, ito ako, dili ko lang pituin. Wala pa lang. Ito ko ako gitawag. Ngayon kumoto na ako, destiny kay gitawag ko. Pala tagad ka ng ganun ko. Naaman ko dire, umra ko gamita. Atras, atras, atras.
Kisa man Jursil Dal, na ito. O kisa man siya. Ato sa una katong daunton. Ikaw ba na natin? Oh. Dali ka? Ikaw diha ka? O, dali na gapon. Straight ako naod ko. Wala usap ko. Yan, siya. Asa na siya Hindi, wala na akong uli. Dahil, uy, kay, una-una ba, mano na lang ako kontrata kay kung uli ko, Masakit po nung doon. magbuba sa ako kontrata, no? Kano bang bad record ko ba kay, nag-break contract ko na? Paulihan ka ka. Chinese New Year. Kaya kita. Mga April man mo man ako kontrata. Kapoy na ako, kamot ako. Isimpay-simpay lang na. Oh, pwede man ang susumpay. Hindi. Ako layo. Kani nga mali ako. Ipa-subscribe ko, mali. I-subscribe din niyo dahil. Oh, nag-subscribe na ka na ko? Sige. Shout out Amalia. Shout out Amalia dahil. Shout out Amalia. Nanakibra. Nanakibra. Nanakibra Amalia. Gigana ko dali Amalia Braha. Iya pin subscribe na dali. Ila subscribe. Amalia, shout out. Nakita na medali Amalia. Kita na ng Wadjo Town. Basta ka na audition. Oh, bisya. Di oy sa duha. Bisya na siya ikaduha. Oh, di ako na. Oh. Ano man jud mo on. Kung ari ka na o. Attention please. The train approaching platform B will end its service at Dhobi Ghaut. The train approaching platform B will end its service at Dhobi Ghaut. We gonna do a kiss me kiss. Kanta dan. Tigmo, gede tigmo itu kan. Kwan to pag niya Ha? Basi tawag message ko naman ko niya. Igaton. Oo. A few moments later. Gawas na sila. Pamisan, mangsuod na sad ni. Mangsuod na mi. Pauwi na kami guys. Uy, nana oh. Doors are closing. Kaya mo siya ipit. Oo, sa ikuan. Pauwi na kami guys. Hapit na. Duha ka stop. So guys, see you on my next vlog. Paalam mga inday, mga ondong.